Nidawat nas Ginoo pero wala gyapon kausaban ang kinabuhi. Muna ato paghisgutan karon sa ato ang devotional. Welcome kini gihapon si Pastor John Ivanes. Now, ako'y gusto ihatag ninyo nga verse ang Hebrews chapter 12 verse 6, 7 and verse 8. For whom the Lord loves, He chastens, and scourges every son whom He receives. If you endure chastening, God deals with you as with sons. For what son is there whom a father does not chasten? But if you have without chastening, of which all have become partakers, then you are illegitimate and not sons. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang mga pulong. Siguro nangutana ka, na kay kaila or bisan ikaw si mong kaugalingon mismo, no? Nidawat naman ka sa Ginoo, and then nakasabot naman ka sa salvation, and then murang bagwalay changes nga nahitabo sa imong life. Siguro na kay kaila pod nga usa ka tawo nga nidawat na sa Ginoo, ingnon na to nagsimba na pod siya. Nirepent na siya sa sin, mi-receive ni Jesus Christ nga personal savior. Pero nagyapoy bisyo, kompleto gyapon binuhatan nga dili iya sa Dios. And then naka-question ka, tinuod ba ni siyang saved? Anak ba ni siya sa Dios? You know, atong tan-awon unsay gingon sa Bible ni ana. When it comes to salvation, dili kita ka judge sa tao. Pero naay mga ilhanan nga tinuod siyang luwas o dili ginagmay nga mga ilhanan sumala sa Bible. First kining verse 6, arita sa verse 6. Ingon din ang writer. For whom the Lord loves, He chastens, and scourges every son whom He receives. Ingon ang Bible nga, tanang anak daw sa Dios, labi nag, of course, love man niya yung mga anak. Iya ko nung gina-chastens, iyang gina-discipline. So, kano saaman siya mo discipline, kanang na mahimo nga sala. So, isa sa ilhanan nga tinuod yun ka nga anak sa Dios or tinuod yun siya nga anak sa Dios. Every time makakommit siya sin, labi nagseryoso nga mga sala, naagi disiplina nga gihatag ang Ginoo niya. Kaya kung walay disiplina nga mahitabo sa ihang life, magduha-duha ka kung tinuod ba gyud na nga relasyon ang naa nimo sa Ginoo. Kay how come nga naghimo kag dili mao unya wala ka disiplina sa imong amahan? Dili man mahitabo pod nga wala nagtagad ang atong Heavenly Father nimo. Iya man jud kang disiplinaon kay nagdalaman ka sa iyang pangalan. Hinumdumi kung magpabadlong biyang anak sa Dios, ang Dios biya mo'y madaot pod iyang pangalan. Diba? Kana makita tag mga badlungon nga bata sa gawas ang musulod sa tong hunahuna asa man ginikana na ni wala gyud kabadlong, wala gyud nakahipos sa nilang mga anak. And the same po na sa atong spiritual life. Kung magpabadlong ang anak sa Dios, ang unang ma-question ang Dios man. O moingon din ng mga tao, abi nako, powerful ni ilang Dios, wa man lagi kausab aning ilang follower, aning nagsimba ng ilang Dios. Diba? And ingon ang Bible nga iya ginadisiplina ang ihang mga anak every time makakommit og sin. Now, pag-abot sa verse 7, if you endure chastening, God deals with you as with sons. For what son is there whom a father does not chasten? So kung gidisiplina daw ka sa Ginoo, it's a proof nga anak yun kaniya. Ingon pagid ang writer, naabadi anak na dili disiplinahon. Isa sa ilhanan biya nga luwas na ta, nakadawat na kas Ginoo. Doon nagi kabag-uhan imong life. Kaya kung dili ka mabag-o, unsa may gihimo sa Ginoo nimo? Unsa may gihimo sa Holy Spirit nga nagpuyo sa imong lawas? Dili ba? He's powerful beyond sa imong weaknesses. Kaya niya bag-uhon ka bisan pag unsa ka kagahi gyud. Wala imposible sa Dios. So imposible king tuuhan nga anak ka sa Dios or anak siya sa Dios. Unya naaga pon ka sa dautan nimong binuhatan. Di man kita perfect, na man kita mga himo nga mga mistakes. Pero that's part of our kanabang ato ang life nga napata sa flesh, napata sa unod. Pero kanabitaw mga butang nga dili na gid siya usual nga mahimo or makumit sa usa ka Kristohanon. Unya gihimo nimo na taud-taud na years siguro, yung wala gyapon na usab, no? Delikado na siya. Labi naghatag na kag dili maayo nga image sa Dios. Usa na siya ka sign
nga dapat i-double check gid nimo balik ang imuhang salvation. Kay pinakadako nga pagpangilad nga mahitabo sa tong life, kanang nagtuo ta nga save ta dili di ay. Ug ang pinakadako nga mangingilad sa tong kinabuhi kung mahitabo man na siya, walay lain ang imuhang kaugalingon. So i-double check, wala may mawala na to. Kung i-check na to, kung seryoso ba gid atong pag-receive ni Christ, pag-repent nimo sa imong sin, or nasabtan ba gid nimo tinuod ang gospel. Magampo ta. Father in heaven, thank you Lord sa imong reminder at butaga. We bless Lord ang tanan naminaw karon Ginoo pasaylo amin sa mga sala Lord. Sa panahon nga na-neglect na mo Lord, ini nga mga signs. Please Lord, tagay mig chance ma-transform, mabag-o Ginoo sa amo ang kinabuhi. In Jesus name, Amen.